Mapagitay. Wah, naglamok ka na eh. Ay, dami, ikaw buto nga. Pagkukuha nito. Uy, butong ay. Dara butong ay, wag kita iyanigid. Maunigid ni. Yay, wala gid. Tay sa mo. Ila po malimbutan. Usaw ka na ako no. Pahingo na lang ko kanisa. Asam bingilo ganiran. Aw, tukara, sakto. Target locked. Aduh, ako din. Yes, kita niyo. Ano? La. Uy, nana. Target locked. Sige, ana sa kadiraha kay. Uy, kita ani atay. Ano ta ani? Uy, kanin. Kanindot ta day. Hay, sa buhay. Uy, buro bang. Ano man di mo kuan? Hinog, nya hilaw. Mo kanisa? Kaya nagini. Inday! Inday! Unsa man ma? May kaya niya ka? Ali diring bataa ka? Maunsa man ma? Ginagawa mo. Unsa man? Ay wala day, sising taway. Ganiya rin taway ko nangita mo day. Unsa man ma? Ano man ma? Ganihar, ako ko nangita ni mo ha? Ani man? Palit itog kuan. Pagpalit itog bitsin, asin, mantika, magic sarap, cornstarch, o kanang ahos. Kasago ka? Oo ma. In asin, unsa pa man tong gisugo ni mama diri ka nako? Bitsin og asin, unsa pa tong gisugo ni mama kapuya ni mama oy. Sige ganuto na to diri. Bahala na to, sige panugo nagduwa ra gyud ta didto. May pag-ipalit na lang guro ko ni stick o di ka sumusupos mama no? Kinini ang di ko kasabaan ni mama ani no? Magpasamad-samad nagkunuhay ko. Di ako aning mama kay Steve ingon. Kani adto kami nagdagutaan mama. Inog, guro na yung tungay kay orange man. Mao ba ka na no? Inog na kami. Inog na guro na Lagod dito. Aning mama. Hoy! Uy, naman! Ngawat kang buto! Sampaa sa bayhana, oy! Abta lang tanis tag-iyar, bigit ta ko. Kauna ni ganina bigit ko ni, maragusan akong katuong isip abot. Kuya, nanay. Tagai tabi, damay-damay na ni. Sige! Hinog na baka nino? Paminaw ni mo? Hinog de. Hinog na siguro, nay! Pasa, magain naman to. Damay ko no. Nasa may espiritu nangawat sa butong sa kong tatay. Tuon na ako. Sadya ka itong mga espiritu ba to? Sakpan na nina ako ron. Ito na! Kanilang sakay! Layo pa kang inog. Oda! Kanira! Hoy! Kabutungan mo na sa kong tatay kang mga espirituha mo. Lan, sakpan na nun sa tagiya. Ikaw, magod saba mo, ka? Ika na kung una, hindi na nga, rasad ko ni mo. So, bibi, susihon ta ni? Atay, usar ka daw na kong ga. Ay. Kamu mga espirituha mo, kamu ritig ko ang butong sa kong tatay? Binalang na be, kaya ako binagkat-kat ano. Apoy kaayo. Kuha na niya, kaya ako binihatag sa mama niya. Ako pag ginagsaw. Ari na, ari. Ayaw. Ayaw lagi.
Away pang mga kawatan. Kaya parihara na ba sila? Patay mo sa akong tatay. Ay, gutom pa kaayo. Gutom lagi kayo. Day! Gutom pa kaayo. Day! Arena! Ano? Imuha na lang yung butong ko. Hilo-hilo ko sa man na. Aris ako ha? Turisid kayo nang. Aris kami. Aris kami nang. Sige, salamat. Hilaw ko muna. Sige, ano lagi sa. Di namin manguha nang. Ano siya hilaw? Ano sam itong mga bata ato? Sabi na lang ko. Bihana. Asan? Di, maga. Ito ka dito kuma. Manong stick ko na yung kina. Ngayon naman may bit si lamas. Asa lamas? Wala. Dali, uli. Way lamas. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal? Bayong man ko. Sabi ko, istik ko. Nga, may istik ko din. Pura man isagingan.